What's up mga Meg? So, mao din ang preparasyon. Preparation ni Daddy Ining sa mukbang nila Nitch with her lolo and lola nga ang akong mama ug papa. So, katong nagmukbang sila chicken adobo last time. Medyo late lang jud din na-upload since basta nadugay. Kapoy sig pang rason bisag gitapulan lang jud og edit no. So, ampay kining Papa Ining magluto-luto bisag gigamit nako akong cellphone. Giilog lang jud niya para i-voice over daw nako iyang pagluto. Oh, okay ra pud para doble ang content. Bawi-bawi sa karning gipalit chari. So, nahuman na niyag prito. So, medyo daghan-daghan po, no? I mean, daghan na para sa tulo ka tawo ra nga mga on. And, syempre, naman dyan ang mukbang. Dapat dinaghan kay magmukbang ka rag tagsara ka drumstick. Way mo tanaw, day. Ay, okay. Wa pa day mahuman. Nagtuo kog mauna to siya, day. Wa dyan ko ma-orient. So, pasensyahiya mo ang kaha nga medyo nagkulang sa Joy Liquid Eyeliner. Pampahugas, Joy Liquid Eyeliner. Joy Liquid Eyeliner. Murag pinagkait sa Scotch Brite ba? Naapay among abuhan nga naingon og giubhan. Sa bitin din ang gigamit mga megs. Pero na jud may stove nga gihatag sa sponsor ni Nitch siya una but wa na mi nagpalit-palit og gas day kay murag kamahal ba oy. Okay, so gilunod na ni Daddy Ining iyang tanang gugma. I mean ang tanang chicken nga iyang mga naprito ganiha. Sus kalami hay nako makagusla. So mao jud akong pinakadili ginahan nga i-edit no kanang nailuto-luto sa vlog or labi na mukbang murag labi nagkadlawon ko mag edit day murag grabe ba uy sa ni parusa. So iyahan na ning og ata sa ni patis. So ay okay ani din siya pagluto day. So sorry kay no kay murag di man sa ko hinanaw mga luto-luto unlike ni Tito Ini nga grabe halas kada adlaw day sige tan-aw luto day niya ako na lang maglaway magtan-aw. So shout out kay sa mga maayo mang luto dira no. So sana all kay ako maayo ra gid ko mukaon. Pero di lang ko mag-apil-apil sa ilang mga mukbang kay balo na mo day marag mahiya man ako oy. Suka ka lubutan kaglaw kay. O diba, may radyo nag-voice over na lang ko kay nag-vlog toon si Tito Ining pero iyang tingog perte kahinay. Suka kini nga tuba. Diba? Suka kini nga tuba. Bantay bitaw di ni mahubog ning manukar. Tuba man di ni ilang gisabaw ang ako lang po magmaoy ni ron. Kaog bibi ron. So, naabot na ang ihang gisugo og magic syrup. Gisugo ra gipapanit sa chicken cubes. So, siya sa daw ang assistant for today's video. Anyways, later siya man pud ang mukaon anig maayo. Ano subutan tag? Sini espada. Ay, ka-cute og tingog ni Uncle Ining oys. Kau tagaming kamay. Asukar. Tambalan sila guys. Take note, pambalanse ra daw in case nga wa mo nakadungog kay hinay kay iyang tingog. Onion leeks. Go in. So guys, more ni final product ito guys. Combine na kayo sa sabaw guys. So kung gusto mo sa no, way sabaw, hindi sad. Pero kani ako gamar kani ng buti nga sabaw guys para nasa sila makaon sila ng mukbang. Nah, balo lamang og nakasabot ba mo ato? Nakadungog ra pud ba mo ato iyang mga gipang storya? Okay, so andam na dira ang saging sa dahon sa saging no. So ang among baby ya Eldre nagpractice naggabay-gabay. Shout out sa iyang murag crop top dira nga sanina no nga grabe dali ra kay ning tubo, dali kining gagmay iyang mga sanina and naa siya bungag singot. So, TMI na ba? Okay, Janelle, ipasok ang lechon. Este ang kanon. So, atuan na siya dihang pabugnawon. Siyempre, magkinamot rabi ato ang artista for today's mukbang. Artista bitawag ano or mga eater. Balik ko, balik kining hang gani ha. 1 2 3 go. Balik na po na ron. Balik tuning, balik. So, maura din ni ang vlogging setup na mo sa mukbang setup sa mga perdoy no. So, laban lang ginato bahalag wa tay mga nindot nga mga equipments. Ang importante naka-vlog ta and daghang nalingaw and in fairness million ang views sa mga mukbang ni Nitch. So thank you kay ninyo mga megs. And sa mga wala pa nakakita ato nga mukbang, watch lang mo sa Nitch and Fam nga Facebook page, YouTube channel, TikTok and everything. So malamang di na nako ipakita diri ang ilahang mukbang ato nga time. So ako na lang i-insert ang after mukbang kung unsay nahitabo. Mama ka.